Tungod sa kabudlay sa atong panginabuhi, ang pulong sa Dios, dili na nato mahatagan og igo nga panahon. Maong nabugna kining programang Ang Pulong sa Dios. Atong paminawon aron dakong paglaom atong maangkon. Sa Dios. Genesis 26. Dito si Isaac sa Gerar ug sa Beersheba. May lain na usab nga gutom nga miabot ni adtong dapita gawas ni adtong gutom sa panahon ni Abraham. Miadto si Isaac kang Abimelech, ang hari sa mga Filistihanon, dito sa Gerar. Unya ang Ginoo mipakita kang Isaac ug miingon, "Ayaw pag-adto sa Ehipto. Puyo sa dapit na itudlo ko kanimo. Pabilin sa maong dapit kay ihatag ko kining yuta kanimo o sa imong mga kaliwat. Magauban ako kanimo o panalanginan ko ikaw. Tumanon ko ang akong saad sa imong amahan na si Abraham. Padaghanon ko ang imong mga kaliwat sama kadaghan sa mga bituon sa langit o ihatag ko kanila kining yuta. Mga lyupo unya ang tanang kanasuran sa kalibutan nga panalanginan ko sila sama sa pagpanalangin ko sa imong mga kaliwat. Kay nagtuman man si Abraham sa tanan kong gisugod kaniya. Busa mipuyo si Isaac sa Gerar. Unya, sa dihang gipangutana siya sa mga lalaking mulupyo sa maong dapit bahin sa iyang asawa, mitubag siya, "Igsuon ko siya." Gihimo niya kini kay nahadlok man siya nga patyo tungod kang Rebecca kay guwapa man siya kaayo. Unya, sa dugay-dugay na si Isaac sa maong lugar, nakita ni Abimelech gikan sa bintana sa iyang palasyo nga naggakus-gakus si Isaac o si Rebecca. Busa gipatawag ni Abimelech si Isaac o giingon, "Sa walay duha-duha asawa mo siya. Apan nganong miingon ka man nga igsuon mo siya?" Si Isaac mitubag, "Nahadlok ako nga patyon ako sa mga tao kung mutugan ako nga siya akong asawa." Miingon si Abimelech, "Nganong gibuhat mo man kini kanamo? Kung gihilabtan pa sa usa sa akong mga sakop ang imong asawa, makasalaon ta kami tungod kanimo." Unya gimanduan ni Abimelech ang tanang tao nga dili nila pasipadan si Isaac ug si Rebecca, patyon ang magpasipala kanila. Unya nag-uma si Isaac sa maong dapit ug niadtong tuiga, usa ka gatos kapilo ang iyang naani sa iyang pinugas kay gipanalinginan man siya sa Ginoo. Nagpadayon siya sa pag-uswag hangtod na dato siya pag-ayo. Ikasinahan siya sa mga Filistihanon tungod kay daghan man siyang mga karnero o mga baka. Daghan usab siyang mga ulipon. Busa gitabunan nila gyuta ang mga atabay nga kinalot sa mga sulukuon sa iyang amahan na si Abraham sa buhi pa siya. Unya miingon si Abimelech kang Isaac, "Pahawa na dinhi kay mas gamhanan pa man kamo kay kanamo." Busa mibiya si Isaac og didto magpuyo sa walog sa Gerar. Gipakalot niya pag-usab ang mga atabay nga gikalot ni adto sa mga sulugoon sa iyang amahan nga si Abraham, apan gitabunan sa mga Filistihanon sa pagkamatay na ni Abraham. Og ginganlan ni Isaac ang maong atabay sa maogi hapon mga ngalan nga ginganlan ni Abraham niini. Nagkalot og atabay ang mga sulugoon ni Isaac didto sa walog og nakakita sila tubod. Unya giaway sa mga bakero nga tagahirar ang mga bakero ni Isaac kay ilaman kuno ang tubod. Busa ginganlag isek ni Isaac ang maong atabay kay giaway man siya sa tagahirar.
Unya nagkalot na usab ug laing atabay ang mga sulugoon ni Isaac, ug giaway na usab sila busa ginganlan ni Isaac ug Sitna ang maong atabay. Unya mibalhin siya sa laing dapit ug nagkalot didto ug laing atabay ug wala na siya sa muka busa ginganlan niya kinig Rehobot. Mingon siya, karon gihatag na gayon sa Ginoo ang kagawasan diin dinhi ni ining yuta ug magmauswagon gayud kita dinhi. Unya mibalhin si Isaac ngadto sa Berseba ug niadtong gabiuna mipakita ang Ginoo kaniya ug miingon, ako ang Dios ni Abraham nga imong amahan. Ayaw kahadlok kay ako naguban kinimo. Panalanginan ko ikaw o panaghanon ko ang imong kaliwat tungod sa akong sulugoon nga si Abraham. Og naghimo si Isaac og halaran didto og gisimba niya ang Ginoo. Didto nagkampo sila og gipakalot niyang atabay ang iyang mga sulugoon. Ang kasabutan ni Isaac og ni Abimelek. Unya gikan sa Herar sa Abimelek, si Abimelek nakikita kang Isaac. Kauban ni Abimelek ang iyang magtatambag nga si Ahuza ug ang heneral sa iyang kasundaluhan nga si Picol. Nangutana si Isaac kanila, nganong nakikita man kamo kanako nga kaniadto kaaway man ako ninyo ug gihinganlan man gani ako ninyo? Ug mitubag sila, karon nasayod na kami nga naguban ang Dios kanimo. Busa, nakahunahon na kami sa paghimo pinanumpaang kasabutan uban kanimo. Buot kami nga musaad ka, nga dili mo kami samukon ingon nga wala kami magsamok kanimo. Maayo kami kanimo ug wala kami namo hilabti sa pagbiya nimo. Karon gipanalanginan ka sa Dios. Unya naghimog kumbira si Isaac alang sa alang kanila ug nangaon sila ug naginom. Sayo sa buntag, nagsinaaray sila inubanag panumpa. Unya, gipaggikan sila ni Isaac ug namauli sila ng may pakiglain. Niadtong adlawa, miadto kaniya ang iyang mga sulugoon aron pagsugilon nga ang atabay nga ilang gikalot may tubig na. Ginganlan ni Isaac ang maong atabay ug Seba. Tungod niini ang syudad ginganlan ug Berseba hangtod karon. Ang langyaw ng mga asawa ni Esau. Nag-edad o 40 katuig si Esau sa dihang nangasawa siya kang Judet, nga anak ni Bere, nga Hitihanon. Nangasawa usab siya kang Basimat, nga anak ni Elon, nga Hitihanon usab. Ang mga asawa ni Esau nakapasubo pag-ayo kang Isaac o kang Rebecca. Tungod sa kabudlay sa atong panginabuhi, ang pulong sa Dios, dili na nato mahatagan og igo nga panahon. Maong nabugna kining programang Ang Pulong sa Dios. Atong paminawon aron dakong paglaom, atong maangkon. Ang pulong sa Dios.